Bo, magpalupad yung tabanog. Hello. Namuang tabanog. Kani ang buang dagma. Kuha tabanog agad. Lupad ni ron. Simbol pa. Ay, nanaay. Pirates of Caribbean. Nainlitok po. Kapoy. Pula na ni bata ni mo ano ka pa? Ba nagpintis ka pula na kuha pa mo. Ak, sukiral. Nabubod ki. Kita ki. Tay, mugbok na. Landong eh. Akala hapak na din. Buiki. Naubok ka gila ha. Kuya itog po guys eh. Tapi ya guys. May hangin. Ku atau banoga. Mana nagbubod. This is a summertime. Ano na ninduyan na. Nabali lagi na dil. Wala. Oh. Buiki. Ay laharon. Ini mana banogay oh. Bok. So, kusog lagi kinatangos di. Ang taas na. Kamot jud ki. Oh, may hangin na. Kasag na hangin, tawag hangin dyan. Lagi. Ilutay lagi na ledil. Ilutay. Ngita siya kinasun. Oh, saan naman duwang kinhason mo? May sudahan. Nakong lagi makadakop ana. Nga, dagan ding bata. Katangos picture. Musulti ang pirates. Ayaw ko ninyo ko kay makamatay ni. O, kalag na good. X. Makahilo ning tabanuga. Lala. Ate, hindi ginawa ito banuga. Okay. Bubod ki, bubod. Nah. Bubod. Buat yung bird shot mo dyan. Di ko kabuta to. Nah, namukong na. Mana? Kuman video yan, tagiya. Ang tagiya na. O, Dots. Bubod ka, Dots, kay Kuya pa na yung tabarang nga Pirates Benjamin.
Kapoy do. Ano tabanuga? Ranggi mo na. Sana? Bird shot. Kisa na bird shot. Kuha. Mana? Lupa. Oh, dali kay lupa ng bird shot. Bird naman siya daan, bird. Eh, lupa na dyan, bu ilang. Cuy ya. Suga hagong-hagong eh. Mama, ko na sa poste. Salik. Sangit. Sekarang na. Landing na siya, landing. Nadil, lundag Nadil. Bay dyan. Suga. Ah, naghangad na nga ang guyo.